si Renz ginaingon, dili pasagdan nga ang asawa ray mo trabaho. Mutabang pud ang bana aron di tawgon nga gipakaon ug nagsalig na lang. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ay, nga akong cellphone na. Kinsa man. Uy, alas 3 ng kadlawon eh. Si Maritso ning nanawag. Hello, Cho. Hello, asa na ka, Renz? Ha? Off ta ko. Ganito ko nagpaabot ni mong imong kuhaon. Mahimong mag-taxi na lang ka, Maritso. Ha? Ano man? Katugon mo kayo ko, Cho. Pasilani mo, anak. Ako pa ni mo, no, Cho? Magkat-on kag drive, aron dili ka magsalig kung nakuhaon ka sa imong bana nga tapulan. Pa, makamaon naman ko mo drive. Nya human ko duty sa casino, duka naman ko ana. Unya ako pa mo drive paingon sa balay. Ang saan man na si Renz nga tapulan man? Duka lang gid siya atong nanawag ko niya pa. Mama. Nga naman. Karon na lang, kadlaon kang nanawag niya nga pirmi man kang urasa nga magpakuha. Usahago na yung lawas. Nga paabot na siya nga pramyon. Gisakitan ko sa kunabatigan sa amahan ni Maritso na. Nga nagpaabot lang kuno ko nga palamyon ni Maritso. Paita sa rin. Bakit yun, Renz? Mao nga paning kamot na nga makalarga kag balik abroad. Ano lang kong tagda ang imong nabati gikan ni Papa Gwyd. Palargahan na lang kong balik sa abroad, Maritso. Aron makahigayon na pud mo o sa imong kabit. Maritso. Kini akong pagtrabaho sa casino, Renz. Para nato ni, ingon man sa atong anak. Mag-unsa man studong, kung muda ko og may eskwela nga watay kwarta, ug samok ang atong pagpuyo, tungod kay may babae ka. Tubaga ko no ko, ana, ug hatagi kog bugat nga rason, aron mo sugot ko nga mo abroad kag balik. Tugutin na lang si Renz, girl. Ay, nga mabalik ko abroad. Di lagi ko, girl. Mas bali pa nga kapuyo na ko ang akong lawas sa pagtrabaho kaysa masamok na po ang among pagpuyo. Ibaw ka, girl, yan nasakpan ako si Renzo kag iyang kabit. Nakikumprontasin siya ko sa kabit. Ang kabit pa ni Renz ang malditang tinubagan ako. Maok ko nung nga nangitaglain kay wa na ko no lamiis si Renz nako. Diba? It's sip kayo na unaon, girl, diba? So, mo to. Ako'y may desisyon nga muundang og abroad si Renz. Ug ako na'y mubuhi sa mong pamilya kaysa mga bit siya. Unya, kanaman ang imong parents nga. Mas stress po ni Renz nga. Napabuhi lang nimo. Amo ning kinabuhi sa kumbana, girl. Ako na'y mahibaw nga musulbad ini. Ngano bitaw ni enter ko ining kaminyuon nga di man da ilalim. Liya man yung number. Nanawag man yung bayano eh. Mugawas ko sa among kwarto o ito kasi akong tubagon ang tawag ni Liya. Nganong nanawag man ka, Liya? Di ako sabay, ni asbay si Maritso. Hindi ay. Kasi nganong di? Para ba ko makabawas niya, ha? Uy, ugma na ng panawag o balik ka. Kanang mo duty si Maritso. Oh, bay, Liya. Bay na. Si Maritso kining nanuktok siya. Sorry, Cho. Naglayan akong tiyan. Ano sa yung nakaunin mo? Nagsinuglaw man ko ganina kay giatagan kog Blue Marlin ni Papa ba. Nagsugba kog baboy ug akong gisagol sa kinilaw. Tingali alam ko mahilisi ba. Tumar og tambal, basig may dehydrated ka ana si bako. Thank you sa paghatod ako din sa Hotel Casino ha, nga akong itrabahoan, Renz. Kuan, di ko makakuha ni mong karong kadlaw na. Nga naman. Mato ko sa birthday ni Papa. Narap ginainom. Basig mahubog niya ako.
Okay, sige, pero di magpalabig inom, ha? Okay. Sige, bye. Bye. Ato na ko, Cho, ha? Ito na si Renz. Masakad ako sa taas. Daghan na nag-park ng mga sakinan. Daghan dong bisita kay Sabado man rin. Mularga na ikaw sa Dubai, ha, Leah? Renz, ikaw, kinasa makamalas na ko. Wapay klaro makabalik ko kami. Dili mo sugot si Maricho. Leah. Thank you sa imong paghatod nako, Sir Changi. No, okay. No problem. Sir Changi. Wow, sir! Wow! Kaswerte ni mo. Katulog yun straight ka nakadaog. Ay, ayaw na bigyan ako. Malito, ha? Kaya ikaw, daswilte ako. Ha? Tagaan di ka. Ako bonus para hatag ni mo kili. Wow, thank you, sir! Okay. Asa na ibutang, ma'am? Asa ni ma'am? Hindi nagpalitan ng TV, Cho? Dako, ako Yan na. na ibutang, please. Yes, suldihin si Sir Changi hanga. Thank you kaayo. Dawatan niyo inyong para snacks. Salamat kayo, mama. Welcome, you're welcome. Sige, salamat, Sad. Cho. Oh, Cho. ano saman? Uy! Tubang good. Kinsa na si Sir Changi, Changi? Ha? Sir Changi nga naghatag nimo anang dakong TV, ha? Unsa man? May relasyon mo? Hala, iwa! Regular customer lang namo si Mr. Changi sa kasino. Wa may relasyon. Kapoy ni mo. Sutoy man. Nagduda ko, Maricho. Nagduda ko. Nagduda may relasyon anang insik nga dato. Panidaan ako siya. Di ko makakuha ni Murong Kadlawon, ha? Cho, kay muadto ko sa ilang antirina. Okay, sige. Wala problema. Sige, ito na. Kumusakan ako sa hotel. Bye. Malipayan guys siya nga may paingon sa iyang gitabuan. Mubalik ko karong kadlawon. Ug itago ko sa parking lot kining sakyanan. Kanang sakto nga makita ko si Maricho nga manaog gikan sa hotel casino. Sakyanan nga nakabiya. O pa na ko makita nga nanaog si Maricho gikan sa... Oh, yun na. Kanang... Oh, siya. Sakit. Nanaog na akong asawa. O... Dili. Nag-holding hands sila si Maricho o tiguang insik na lalaki. Si Mr. Changi na. Isugato na ako ng silang duha. Bisag tanan di. Ang gawa. Maricho! Oh. Renz. Dimunya ka, ha? Dimunya ka! Wala pa. Unsa? Sabay na kita magsulti, Renz. Unsa lang? Sabay ta magsulti. Dili aron dili ka makahimog iskandalo. Di nila na magsulti, Maricho. Nang laki ka! Nakabuhat ko ini tungod ra sa dimo. Unsa? Wait ha, niya akong cellphone. Niya ang video nga nagkuyog mo panood sa motel ni Leah. Oh. Tanawa, Usay. tanawa. Kana. Tutukig maayo, Renz. Kung dili pa da ka mundo, ha? Di magkaon ng video, ha? Di Na. ka? Tana pa man ka. Di na kinalang mahibaw kag diina. Gipulan ako sa pagsigig adjust ni mo. Mo nga igo ra ko ni bawas ni mo, Renz. Unsa? Karon, musugot ka bang sa dili, magbuwag na tanduha. Oh! Ha! Makigbuwag na ka na ko kay may laki naman kang singkit. Ug mata. Ug dato pag kayo. Natural! Ha? Lain po kag mangita kog lalaki nga mamahimo na kong kabit na parehas ni mong pulpol. Oh. Way dugukan. Usay. Huyang og di makabaraw sa kagolingong mga tiil.
Magbuwag na ta, Renz! Nagkabuwag giming Maritso nga akong asawa. Og ako mibalik sa pag-abroad. Og nagpadayon ang among relasyon ni Leah. Di man day lalim ang bation kung mabawsan ta. Mga ito mga kasama ang kaagi ni Renz. Diniling tulumanon. What's the style? Dili lalim nga mabawsan style.